Hi ka mga nice people, hi ka mga nice people. Ato ning tilawan ang atong tinda nga pagkaon. Ingon sila Kinder Burst. Mao na Kinder Burst. Unsay kalahian ing ani nila og ing arisat nga sa ahong pagtan-aw po pareha ra magdagway. So ato ning ablihan no kay atong isigurado kung unsa puy dagway are. Ay, lahi ra di ay. Gami. Unsay kuan ani flavor. Oh, tulo ami mo singkuli. Cola flavor. Ano mo yan? Karisan. Subscribe. Diba? Oh. Mushroom. Gamay. Hi, Kunsiyan! Ay! Awan, sakto na. Sige pa. Uli na. Kare. Uli na. Wala naman tayo. Gami gapon stripe. Ano man eh. Aslom ni. Ako alis dante. Maju nang ngay mo ta na usay lami. Marami. Ha? Maraming bago. Saman. Sana mag-agnes mga puta. Kandira lang ang luma. Hindi, nagduwa naman siguro ni si Zoe. Kaong ko. Ha? Ang kaong ko.